tanan taga Mati. Ako si Blasi Ridulya gikan sa Mati City Disaster Response Team. Ang atong lungsod nakasinati og 7.6 nga magnitude na linog. Usa sa mga pinakakusog na linog na nahitabo sa atong lugar. Ayaw gawas! Karon, gusto na mo ipahibalo ug tabangan ang tanan nga naapektuhan sa linog atong niaging Octobridges. Palihog, ayaw mo kaguol o magpabiling nga kalmado pirme. Kung namo sa baybayon o ubos nga dapit, adto sa taas nga lugar. Kung namo sa balay, tanawa una kung luwas, ug likayi ang mga butang nga pwede mahulog. Kung namo sa labas, pabiling lang sa open area ug layo sa mga poste o building. Tapos, ayaw dayon magtuo sa mga balita nga dili sigurado. Paminawa lang ang opisyal nga pahibalo gikan sa Mati City Disaster Office ug sa FIVOX. Amping ipirmi ang inyong pamilya. Papabilin na alerto, kalma ug andam. Kini si Blasi Ridulya gikan sa Mati City Disaster Response Team.